eskwela? Eskwela na ay! Bangun na, bangun na. Bangun na. Ninat kang salida kagabi na awa. Sige na, alin na. Kasaban kan langga oh. Dili na ba? Ano? Sige na, day. Ay, dugo-dugo. Tani ni siya guys. Na lagi ko no. Mga on ako no. Na na. Na Naman daw. na kaning manghodo ganina pa ni nagmata. Lupig ka. Nagarog na. Kugihan man kay ni imanghod. Magtuyo kina siya guys ikakuan ikamata niya ba pag inom pas mga magkuan magtayada. Na tuyo kina siya. Tayada. Ha? Unsa man tayada? Karang magkuan ba? Magwardasay. Sige na, inday. Kapoy jud ni pagkaon ning natuog yun. Na. Ari na. Sige na ha. Pagdali. Udto na hindi. Nagtuog ka na sa'yo pa. Oy! Barog na. Dra. O kana. Kana ni barog. Ini guys kay ako na ning pakuanon guys. Ngao na mi. Grabe mo dag tuyok oy.